Kapuso, naglisod ba ka sa pag-express sa inyong feelings ngadto sa inyong hinigugma o kaha sa inyong crush? Then do the Mr. Hokage moves kinaagi sa pagharana ug paghalad ug awit alang kanila. Mao kini ang Ikaw ang Mundo nga giawit sa bagong sparkle artist nga si Bont Brian Oropel o naila nga si Mr. Hokage. Naghisgot kini kung unsa ka mahinungdanon ang imong hinigugma para kanimo. Matod ni Mr. Hokage, wala ni hintit nga gibiyaan ang pag-vlog kung diin siya misikat apan gusto sabi ipaambit ang iyang talento sa pag-awit. Hinungdan nga misulod siya sa singing career. Dugay na usab siya nangandoy nga mamahimong usa ka singer. Sa mga gustong maminaw siyang bagong single, ani ay mensahe alang kaninyo. Puso sa mga taga Cebu dyan. Sana po bigyan niyo po ako ng time na pakinggan ang aking bagong song na Ikaw ang Mundo. Out now sa lahat po ng digital platforms and ayun, sa YouTube and Facebook and Instagram.